Mayong adlaw kay tanan ani ana sa pangatuang programa sa TV Apologia Veritas ng pasigdahan sa Lay Catholic Apologist International. Sa ngalan sa ato ang Espiritu Director Reverendo Padre Delson Seno Cabasisi ug usab sa ato ang cameraman Sir Warren Tatad kini yung ubos nga lagad Sir RJ Seno. Makiuban kaninyo sa kamay nga panahon aron na pag-isgot may tungod sa pagtuo sa atong simbahan ug usab ang pagtubag sa mga pangutana sa mga kaigsuonan nga diin nanginahanglan og pagpatinaw o pagpag-decide mahitungod sa atong gitawag og pagtuo. Karon nanapod kitay pangutana nga pagatubagon subay sa atong mga kaigsuonan nga nag-post sa ato ang gitawag og group sa Lay Catholic Apologist International Public Group. Nga ang iya pangutana nganong ang simbahang Katoliko namunyag man og gagmayng mga bata ug mga masuso. So kini nga pangutana mao ni pangutana nga sagad nga atong madunggan sa atong mga kaigsuonan mga dili Katoliko. Pagsupak nila nganong kita mga Katoliko na bunyag og gagmayng mga bata labi na nga atong Ginoong Kristo na bunyagan dako na. So mga higalog maigsuon kinahanglan nato masayran ug kinahanglan nato masabtan nga ang pagbunyag or ang pagbautismo na ay duha ka butang nga ato ang kinahanglan masayran. Una na ay bautismo ni San Juan katong magbubunyag. Ikaduha na ay bautismo nga gitudlo si Ginoong Kristo sumala sa Biblia. So katong nadawat nga bunyag or bautismo na Ginoong Kristo, dili mao kadto ang bunyag nga gisugo ni Kristo didto sa iyahang gitawag og mga apostol. Mao nga si Kristo na bunyagan katong bunyag ni Kristo nga nadawat, dili to bunyag nga iyang gisugo nga mao ning gitawag og sakramento. So katong gisugo ni Kristo nga bunyag mao katong bunyag nga diin makahatag og grasya sa gitawag og tao. Kay gitawag mo sa sakramento. Ang sakramento usa ka gitawag og dayag nga timaan nga makahimo nga diin makahatag og grasya ngadto sa tao. It is an outward sign instituted by Christ to give grace. Ngano man kay ang tao nagdisgrasya man. So karon ato ang direktahon og tubag ang maong gitawag og pangutana. Unang pangutana, nganong ang simbahang Katoliko namunyag man og gagmay nga mga bata ug mga masuso? So ang pinakaunang tubag mga higala ug mga igsuon, namunyag ang atong simbahang Katoliko, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug gagmay mga bata tungod sa hinungdan kay ang bunyag alang man sa tanang tao. Muna sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 kung ato ang mapatalinghugan ang gisulti sa balaang kasulatan mao ni ang nasulat. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan og himua sila nga akong mga tinun-an og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So, ang giingon sa atong Ginoong Kristo, panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan. Pag mayong itong katawhan mo na ang plural form, naggikan sa singular form nga tao. So, kung tao singular, dahil pag yung katawhan, plural. So, ang buti pasabot, kung mayong katawhan, composed of mga tao. Question, kini bang bata tao? Kay para maapil siya ni anang maong gitawag og bunyag or bautismo. So ang tubag mga higala ug maigsuon atong basahon ang mismo ang pulong sa atong Ginoong Kristo. San Juan kapitulo 3 bersikulo 6. Niya ang ato ang tawag anang mabasa. Sumala pa sa balaang kasulatan nag-ingon 3:6. Ang gianak sa tao, tao usab. So, question, nganong bunyagan ang bata tungod kay ang bata tao? Nganong usa man kay lang bigitan anang ang bata tao tungod kay ang bunyag alang sa tanang tao. Kay ang bata tao man, so therefore ang bata apil sa bunyag ngano man kay ang bunyag o bautismo alang man kini sa tanang mga tao. Ikaduha nga punto, nganong kitang mga Katoliko mamunyag or bunyagan man sa atong simbahan kining gagmayng mga bata ug mga masuso? Tungod kay ang atong simbahan nagtamod sa gisulti ni Ginoong Kristo sumala sa pamulong ni Apostol Pablo nga ang tanang tao kinahanglan hiusahon ngadto kang Kristo. Ngano man San Juan 15:6 sumala pa ni Ginoong Kristo, without me you are nothing. Kung wala ko, wala gayud kamoy mahimo. Karon ang pangutana, sa unsa man paagiha ang tao mahiusa didto kang Kristo? Sumala pa sa balaang kasulatan Galacia kapitulo 3 bersikulo 27, atong patalinghugan ang giingon sa maong apostol. 3:27, nagkanayon ang maong apostol. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo
o busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So, mahiusa dito sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi ni ining moong gitawag og bunyag or bautismo. Question, nganong ang bata bunyagan man? Tungod kay ang mga bata kinahanglan hiusahon ngadto kang Kristo. Nganuman kay ang kaluwasan naaman kang Kristo, so kinahanglan kitang mahiusa ngadto kaniya. Mo nang atong Ginoong Kristo mismo nag-ingon. Sumala sa balaang kasulatan sa Marcos 10:14. Ayaw ninyo didi ang mga bata nga muduol kanako. Kay ila sa sama kanila ang gingharian sa Dios. Nga nakita mga Katoliko, wa na to didi ang katungod sa mga bata nga mahiusa kang Kristo. Kay kung ang bata walay bunyag, ang bata walay bautismo, dili ug dili gid mahitabo nga siya nahiusa kang Kristo. Ikatulong punto, nganong kita mga Katoliko na munyag man or bunyagan man nato ang gagmay mga bata tungod sa hinungdan nga kitang mga Katoliko mituo nga pinaagi sa bunyag mamaluwas ang tao. Madawat ang kamatayon ni Kristo sa krus. Munang diya sa balang kasulatan 1 Peter chapter 3 verse 21 nga pinaagi sa bunyag nangaluwas kamo. So, ang bata kinahanglan bunyagan nganuman kay ang bata Roma 5:12 nakatapot kaniya ang sala nga atong napanunod sa una natong gitawag og ginikanan. So, pinaagi ni adtong maong salaa pagkahimugso sa bata gikan sa taguangkan sa iyang inahan kadtong gitawag og sala nga naangkon niya, dili sala nga aktwal kundi sala nga napanunod gikan sa atong unang gitawag og ginikanan. So pinaagi sa maong bunyag mapakatawo sa pag-usab nga sa Juan 3:5 nag-ingon ang atong Ginoong Kristo gawas ang tao magpakatawo sa tubig o sa espiritu dili siya makasulod sa hinggarian sa langit. Muna ang bata human siya nga tawo gikan sa taguangkan sa iyang inahan kinahanglan pagkatawon pa sa pag-usab. Kinahanglan magpakatao pa sa pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu ang makabaton sa laing kinabuhi dili kinabuhi diya sa iyang pisikal nga aspeto kundi sa katong kalag nga namatay tungod sa sala nga naangkon niya gikan sa atong unang ginikanan. Ug pinaagi ni anang maong gitawag og pagpakatao pag-usab makabaton siya og kinabuhi. Ang question, katong pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu unsa man tong klasiha nga pagpakatao pag-usab? Dini sa Tito, sulat na Apostol Pablo ngadto kang Tito, kapitulo 3 bersikulo 5, atong tin-awon kung unsa tong gitawag og sala o unsa tong gitawag og pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig o sa espiritu. Dili tungod sa mga buhat sa iyang katarungan nga atong gihimo, kundi sumana sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa bunyag sa pagpakatao pag-usab ug sa pagbag-o sa lalang sa Espiritu Santo. So kadto di ay ang pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, mao ito ang bunyag. Mo na kinahanglan ang bata bunyagan aron ang bata mataw pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo aron makasulod siya ngadto sa gingharian sa langit. Mga higala ug mga igsuon, naapatay sunod nga mga pangutana nga ato ang sundon sumala sa atong topiko nga bunyag. Apan di naman itugot sa ato ang gitawag og panahon, mao na nga sa sunod nga higayon ato na pud kining gitawag og tun-an. So sa ngalan sa Spiritual Director Reverendo Padre Nelson Seno Cabasisi ug sa ko ang cameraman Sir Wari Tatad kini yung ubos nga alagad Sir RJ Seno manangilit kaninyo ug moingon et veritas liberabit vos and the truth will set us free.